Nakuhaan sa CCTV sa usa ka tindahan sa Montevista sa Davao de Oro ang kusog nga pagtayog sa magnitude 6.0 nga linog alas 6:44 kagabi Pebrero 1 nga nangahulog gikan sa estante ang mga produkto sa tindahan ug nakuhaan sab ang pagdali-dali og gawas sa mga tawo nga naasulod sa tindahan. Sa laing anggulo sa video, makita kining babae nga naglingkod gawas sa tindahan samtang nag-scan sa iyang cellphone. Duna say lalaking nakaputi sa unahan nga nakadikwatro pa nga naglingkod samtang naggamit sab sa cellphone. Taod-taod ni gawas kining usa ka lalaki nga nakasulob og color yellow nga sanina padulong sa nakaparking nga motorsiklo dapin sa dalan atubangan sa tindahan. Kalit mitindog kining babae ug midagan padulong sa kalsada. Mitindog sab ang lalaking nakaputi og t-shirt. Samtang daling misakay sa iyang motorsiklo, ang lalaking nakayelo og t-shirt milarga palayo kay nabati nila ang pagtayog sa yuta niining higayuna. Nangaratol sab kining mga tawo nga naa sa usa ka tindahan nga dunay kan-anan sa Montevista. Nag-iyahay og dagan sa mas luwas nga lugar, madunggan pa ang ilang singgitay. Makita sab ang paglihok-lihok sa mga gipangbitay nga produkto o mga gamit nga naasulod niining tindahan. Sa poblasyon Montevista, nahugmak kining paderog atok sa usa ka balay tungod sa kakusog sa linog. Hasta kining usa ka balay sa magsaysay na bunturan sa Davao de Oro nahagba sab tungod sa linog kagabi. Gisuspindi ni Davao de Oro Governor Dorothy Montejo Gonzaga ang klase sa tanang lebel sa pampubliko ug pribadong eskwelahan ug trabaho sa tanang opisina sa gobyerno sa probinsya karong adlaw Pebrero 2 aron nahatagan og higayon ang mga engineers sa pagsusi sa kalig-on sa mga school buildings, government offices ug ubang establishment nga nadanyos sa linog. Nadaot sab kining dalan sa barangay Mayaon, Montevista. Makita sab sa picture nga midahili ang yuta dapin sa dalan tungod sa linog kagabi. Maagian ra hinuon kining dalan og motorsiklo. Kaganihang buntag, naghimo og structural integrity assessment ang mga personahe sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kauban ng BFP, Philippine Red Cross ug mga personahe sa PLGU. Di nabahin sila sa tulo ka grupo nga gitahasan nga moinspeksyon sa mga opisina sulod sa Capitol Ground, Davao de Oro Provincial Hospital Montevista ug sa New Bataan. Sa Laak, Davao de Oro, sayo nga giinspeksyon kaganihang buntag sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management ug sa Infra Audit Team ang structural integrity sa mga municipal offices ug mga eskwelahan sa lungsod. Nasinati sab sa Davao City, Tagum City sa Davao del Norte, Bislig Surigao, Bukidnon, Cagayan de Oro ug uban pang lugar sa Mindanao ang linog. Subay sa report sa PHIVOX, sa New Bataan sa Davao de Oro ang epicenter sa linog. Padayon ang structural integrity assessment sa mga lugar nga naigo sa pagtayog sa linog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.